Thank you.
declare your greatness. In this place, oh God, we choose to honor you, to exalt you, God. You are great, Lord. You are great.
Amen. Amen. The scripture says, now set your heart and soul to seek the Lord. When we fall in love, we want to spend time with the object of our affection and willingly give our attention to the relationship. And falling in love with Jesus should be no different. But often, believers hurry through Bible reading and prayer. The result is a superficial faith kept alive by habit rather than worship. So to attain lasting intimacy with Jesus, we must approach God with a sense of purpose and determination. Let us just put ourselves and pour out our hearts to the Lord. Just enjoy His presence. Let us embrace His love. Yeah.
was the best thing I've ever done. Lord, just use our voices, Lord. Use our lives. We worship you for who you are. Because of who you are, I give you glory. Because of who you are, I give you praise. Because of who you are, I will lift my voice and say, Lord, I worship you because of who you are. Because of who you are, I give you glory. Because of who you are, I give you praise. Because of who
else can touch my heart like you do. And I could search for all eternity long and find there is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. And I could search for all eternity long and find there is none like you. Your mercy flows like a river wide, and healing comes from your hands. Suffering children are saved in your arms. There is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. And I could search for all eternity long. Search for all eternity long and find there is none like you. And I could search for all eternity long and find there is none. There is none. There is none like.
Hiluman kayo. May buntag sa tanan. Ato palakpakan ng Ginoo, sayang kayo sa atong kinabuhi. Nindot kayo. Kamutan naon diha nga nagalingkod nga magapaminaw sa pulong sa Ginoo. So, salamat kayo og dalay gyud ang Dios niini nga kabuntagon. Christmas naman ron. Medyo ang message na to, usahay muhaom, usahay dili. Pero sa tanan, tibuok kinabuhi na to ang pulong sa Dios in all season. Dili lang kay ang message is for that month, for that particular month, particular week, but the Word of God is all season. Kung ano na mo'y Biblia, diya sa Juan Kapitulo 2, versikulo 7, nga doon na sa 10. Jesus miingon sa mga sulugoon, punan ninyog tubig ang mga tadyaw, og ila kining gipuno. Unya miingon siya kanila, pagkabo niining tubiga og dadang ngadto sa nagdumala sa kumbira. Og idila nila kini ngadto kaniya og iyang gitilawan ang tubig nga nahimo ng bino. Wala siya masayod kundi ingikan ang maong bino. Apa nasayod ang mga sulugoon nga maoy nagkabo sa tubig. Busa gihatag niya ang gitawag niya ang kinasal nga lalaki og giingnan. Nabatasan sa kadaghanan ang pagdalit pag-una sa labing maayong bino og kung makainom na pag-ayo ang mga bisita, anha pa idalit ang bino nga dili kaayo maayo. So, usa kini ka milagro nga gihimo sa atong Ginoong Hesukristo. So, nagahisgot diri og ang bino og ang tubig. Sa ato nga mga Pilipino, ang pinakabino nato diri sa unang panahon, atong mga lulo, tuba jod. So sa bata, sa 1985, after my graduation, di pa eskwila man ko sa akong magulang, within 10 years na ako sa ilang balay. So after my 10 years nga na ako sa ila, nga ni-graduate na kong kulihiyo, so I decided to separate from them. Separate na ko. I want to live nga with my own lungs. Ako lang kinaugalingon. So dito, naghimo ko ka ng livelihood, nag-negosyo ko gamay, then mupalit po kong tuba, kaya akong ibaligya. Mamalit ko bulawan, na ako'y bisiklita, mag-on-on, magbinignit, bisag kung saan na lang na mahuna-hunaan ako nga. So, kan. So sa madaling salita, I learn how to make bahalina. Kanang bahalina, di ba? Usually, mga waray. Kung isa yung mga waray din, maayo na sila maghimo o bahalina. So, ang ginahimo na ako, kining tuba, nga nindot kayo, tamis, kung dili pa mainitan. Ang bahalina, mahimo ng bahalina, sa akong observation, with my experimentation during ako nga nagatinda, kuhaon ni mo matag buntag ang iyang lagod, niya ilahi na po ni mo siya butang. So, kada buntag, kuhaon ni mo itong lagod niya, his parit. So, it turns out, pila ka simana, pila ka, kung dili mahalin to siya, mahimong pinakanindot na nihinoon nga. Noon ka nag-iingon sa mga tigulang nga, haot, sa gulan na yun, ugkok. So, nindot na siya nga bino. So, ang makapaaslong ni ay sa bino, katong iyang lagod. Muna, salaon siya para nindot. So, sa paghimo, dito sa unang panahon sa Israel, ang ginahimo nila nga bino dito sa una, kana naa ang ubas, no? Ang ubas. So, pag nagkadugay siya, taguon na sa sabugnaw nga lugar, dili siya mo aslom. Ang nindot kuno nga bino, kanang dili makahubog o dili makadaot, mo na ang description sa Biblia. Ang nindot nga bino, balik ko na ko, dili makahubog,
no, tamis ug dili makahubog. Muna mga igsoon, ang gihisgutan diri sa Biblia nga bino nga from water gihimo ni Jesus nga good wine, no, sa kaprimero nga milagro sa kinabuhi. So kahibalo man taon saon pag-process sa bino, sa good nga bino, ilang man ang kwanan, ubas man na. Ato, grapes diri, ato naman lang, ato ang kanon. Niya, makainom tao sa hayog bino, nang sa atong every first Sunday, gikan man na sa grapes. No? So, ang bino, mga kaigsunan, best wine, ang gisgutan dito sa Biblia, best wine. Diha sa atong kinabuhi. Natay kinabuhi nga, siguro sa sinugdanan tamis pa. So, wala po di kini akong mensahe karon mga kaigsunan. Wala ni mga ingon nga na nasibo dito gyud sa kasal, kasal man sa akong anak kagahapon. Nagahisgot manggunig kasal, kining bino. So, sa wala pa may schedule ko ni Bishop nga mo ay schedule karon. Gipadayag sa Ginoo sa ako na ni before sa kasal sa akong anak. So muna mga kaigsuunan, da sa atong kinabuhi, nga ang background sa bino nga gihimo sa atong Ginoong Hesukristo, usa ka milagro kung ato sa ang ikuang metaphor da sa atong kinabuhi. Nga aduna tay kinabuhi nga kanang ginatawag nato nga dark, ngit-ngit nga kinabuhi. I heard from a person, lili padugay, naingon siya, naluwas siya, gikan sa kangit-ngit sa iyang kinabuhi, ug naanakaroon siya sa kahayag. So, na-bless ko sa iya, kay sa iyang word, nga katungin ko niya nga, gikan sa sakngit-ngit. Kay maumang po na akong ginagamit sa una, sa akong kaugalingon, even matag-usa ka na to, we are from the dark side of our life. But even this time, dili ko sure, maybe usa diri sa inyo, na ay mga problema, nga kanang gabi na gid ka problema. Halos dili na ma, wala na'y kasulbaran. So dili na ko makakuan sa inyo. Naiusad rin sa inyo siguro, maybe duha, tulo, nga niya karon because you search, nagapangita ikaw sa kahayag. Doon niya ka sa church, pero naapagay question na yung mga problema na to. But in the passage, sa mensahe nga atong nadungog, Christ turned the water into a best wine. Iyang gihimo ang tubig, gipapuno. Pwede man na karon sa ato, nga, na magic-magic, nga ang tubig himuong suka, ang tubig himuong tuyo. But, ang sugo ni Jesus, naingon siya, punaan ninyo ang tadyaw, sa English, up to the brim, B-R-I-M, sa liog-liog, to the brim of the jars. So, gipuno diyon. Unya, gisigna niya ang mga sulugoon nga puna. So, o gidala nila kini ngadto kaniya, ngadto sa MC. O iyang gitilawan ang tubig nga nahimo ng bino. So, that was the first miracle nga gihimo sa atong Ginoong Hesukristo. So, naghimo siya og milagro sa kinabuhi o sa tubig into best wine, why not to us? Kita ang pinaka-best creation of God. Kung unsa man galing ang naas atong kinabuhi karon nga medyo gubot na, grabe na gyud ka, kumbaga, naas sa imong nga punto karon niabot na ka sa pinaka-peak nga, wala kay makita nga solusyon. But, brother and sisters, kaya ni Jesus ang tubig himong best wine. Kaya sab sa Ginoo, kung naakaroon diri, na gusto nga i-change sa Ginoo ang imong kinabuhi, duol ka sa Ginoo. I will challenge you. God really will change your life to a best person.
Kung siguro professional ka, nga, tanaw ni mo, mura man o nastagnan gig ka, nakay problema, himuon ka sa Ginoo nga pinakanindot pa dyan. Ang buhato na ito, mga kaigsoonan, musalig lang kita. Musalig na diha kaniya. Sa Isaiah chapter 1, verse 18, no? Sa Ginoo, aduna tay paglaom. Kung ang imong kinabuhi karon, aduna kay problema. Naa ka sa kangit-ngit karon sa sitwasyon sa imong kinabuhi nga halos wala kay solusyon. But God, diha sa book of Isaiah, naghatag siya og paglaom. Di ba sa Christmas na ikanta na ito? Nagay paglaom. Brother and sisters who are now, naay nagatanaw karon sa ato sa live streaming, I will challenge you kung nagatanaw ka mga karon sa live streaming, na kay problema, ayaw i-off ang imong cellphone, ayaw i-off imong imong mga gadget. Pahuman na kini nga message. Maybe after this message, God will make a miracle of you. Mga igsuon, maminaw kita ni ini nga mensahe. Ningon siya, come now, let us reason together, says the Lord. Though your sins are like scarlet, they shall be as white as snow. Though they are red like crimson, they shall become wool. Sabi ni saya, ngari ka mo og maghusay kita. Bisag unsa ka pulang imong inyong sala, maputi kini kayo. Bisan pa kinig dagtong pula, maputi kini sama sa balihibo sa karnero. God can turn colors, no? Ang sala nato ang hisgutan diri nga pulang dugo because naghisgot kini sa mga tao nga mupatay sa unang panahon nga ang ilang kamot mabuhungisan og dugo. That is why naan siya nga nagahisgot kini sa pagpatay sala against God. But niingon siya, ali diri ngari ka mo maghusay kita. So kung kita naatay wala mag-iusa sa ato nga wala tay mga sagubang nga problema before, that is why niata karon because we found light, nakakaplag taog kahayag mo nang niata mo unay rason nganong niata og simbahan, because this is the reason, this is the effect of salvation that we have now. Amen. Wala siguro tao diri nga moan hilang siguro diri kay pasignay wala maka atiman sa ilang silpon gibiyaan kuoton nya gawas dayon, di ba atong daan ng mga simbahan ana man dagay manimbaan na nya paglingat nimo wa na imong silpon, di ba? Pero ni atat because nakakaplag na ta sa Ginoo. Natandog akong kinabuhi ani sa una 1998 pagkadungog nako sa usa ka pastor. Brad, bisag unsa pa kasala, bisag unsa pa kapula, mao gina word nilang gigamit ba? Bisag unsa pa kapula, dagtong kapula ang sala na to, kaya sa Dios himuon nga puti, himuon ta nga bag-uhon niya ang atong kinabuhi. Dito ko na challenge ko. Then I thank the Lord nga diri ko sa Primetodes na butang. Sometimes there were times nga naayog yung mga trouble nga makita nimo, pero dili pwede nga makaapikto sa akong pagtuo because I believe the doctrine of the Primetodes Church pair siya kayo, patas siya. Wala ta magaingon nga we are the only church nga masave. And I believe this church nagawali how to change a person. Kini nga simbahan nagawali based on the Bible. That is why nagapasalamat ko sa Ginoo. I'm very much grateful. Pasalamat ko sa Ginoo nga in spite wala ako nag-eskwela og Bible College yun. Pero ang gihimo lang nako magtuon lang kita. Musagmit sa Ginoo. Mga kailsuunan, diha sa atong kinabuhi, ningon siya nga, sin are like snow or like scarlet. Himuon niya nga kanang puti, no? Dagtong pula.
So da sa atong kinabuhi, ang Ginoo moayo sa ato, sa atong mga sakit. Diha sa Mateo chapter 5 verse 8, no, 38 years nga masakit untong tao. Niingon si Jesus, tindog. Tindog dada ang imong gihigdaan ug lakaw. Di ba? Sa sakit din naayo. From pula into white. Sickness into healing. Di ba? Mga kaigsunan, ang duha kabuta, nga gipatan-aw sa Ginoo. Nakakita siya. Makita na to, mabasa na to sa Mateo chapter 20, verse 24. Blind. Nakakita. That is miracles deed. Gihimo ka na sa atong Ginoo, mga kaigsunan. Ang bakul, nakalakaw. Gani, ang bakul, nakalakaw. Si Pedro lang o si Juan ang nigamit in the name of Jesus. Dili si Jesus mismo. But the word Jesus is a powerful name that can change a person. Makausab siya, mga kaigsunan. Peter and John, niingon siya, wala mi kwarta, wa mi bahandi, ikahatag kanimo katong nagpakilimo sa simbahan. Pero giingnan lang, wala mi salapi, wala mi ikahatag kanimo. Pero, niingon si Pedro, sa ngalan ni Jesus, tindog. Nakatindog ang bakul, mga kaigsunan. From crippled person, nakalakaw siya. Mabasa nato na diya sa Acts chapter 3, verse 6, mga kaigsunan. No? Very powerful ang Ginoo, Ginoong Hesus. He can change our lives. Makausab gid sa tinuod, mga kaigsunan. Makausab sa atong kinabuhi. Muna, dili na magduha-duha, Igson. Di na magduha-duha. Another one, nga gihimo pa gyud sa atong Ginoong Hesus Kristo. Katong bungol o amang. Bungol pa, amang pa. O sa gihimo sa atong Ginoong Hesus Kristo, gikugkog ang dalunggan. Giguyod niya gamay dito sa dapit nga sila lang. Gikugkog. Unya ang dila, gibira. Nakasulti from mute. Nakasulti siya. Nakadungog na siya. Because Jesus is a powerful in our lives. Gamahanan siya kung imo lagin siyang imo siyang i-built in, ibutang nimo sa imong kinabuhi. Ako sa ako lang, grabe na nga mga experience, ups and down akong health, ang akong health. Pero, though bisa na ako sa health problem ko sometimes, labi na kay gikan ko gioperahan, maka-alsa gani ko gamay, makakaon ko gamay, o ganang naibikil, usahay, maumang ginaanda na ito, ngalami, sa mo tilaw, gamay lang. Pero mabikil mang yun. Usahay, napay electric pan usahay kay labi nag-igang. Mapanuhutan na po. So usahay, kakuan mo nga, usahay, wala akong, di mong kakita na ko. So, another one, no? Nga gihimo sa atong Ginoo nga mga milagro, nga mga ma-change. Gubot, daguok, nga panahon. Balud, bagyo. Unsa man tong iyang pagsakay niya sa uban sa iyang mga disipulo. Nagkatarantar ang iyang mga tinunan. Patulog-tulog ra kadiha. Hapit na tamalunod. From troubled seas, nahimo nang nikalma ang dagat. Nikalma ang hangin. Nikalma ang balon. Even the wind and the waves behave him. Muubi ang balon. Muubi ang hangin diha kaniya. Sumausap na sa atong kinabuhi kung adunay mga balud na ay mga hangin nga dili na maayos tong kinabuhi. If you will call the name Jesus, if you will trust Him, ipakalma ang atong stress diya sa atong kinabuhi. Kaya gani niya ipahunong ang balud, ipahunong ang hangin. Diha paka sa atong kinabuhi. We are special creation of God. Special ta. Mas labaw ta sa balod kaysa hangin. Mga kaigsunan, pinangga ta sa Ginoo. So mabasa nato na niya siya sa Mateo 8, versikulo 23-27. No? Nagadaguok nga panahon, nagadaguok nga dagat, iyang gipakalma. Ang ato mga kaigsunan, being a Christian,
Maminaw ta sa Ginoo. We have to listen God. Listening God, reading His Word is part of our lives as a Christian. Part gid na siya. Part siya. Sa balay, siyempre, pastor ta, ganang atong pagtuon, masahay pag buras na nga dili na kapakatulgon sa Ginoo, dili na kumumukaw sa akong asawa, hinay-hinay ko ang naggawas, hinay-hinay og sira sa kwarto, sa pultahan, kuha, magtuon. Mamalandong diha sa pulong sa Ginoo. Dili sa ingon nga pastor me, needs mangina, essential na sa amo as a pastor to always with the Word of God. Pero, dili sa nga, kami lang nga pastor, kay dili man madibilap ang atong Christian life if we will rely on the pastors only, but we have to rely the Holy Spirit's wisdom. Kinahanglan mo salig ta sa kaalam sa balani Espiritu nga ihatag ng hika nato. Kay kung tao lang ang magkakuan, I said to my daughter and his boyfriend early yesterday morning, nanghigda pa sila. Ina ko nga, you wake up, this is your day, inyong kasal karon, let God will solemnize you first. Because this afternoon, 4 o'clock, tao ang mag-solemnize kaninyo. Let God first will solemnize you. Unaha nga ang Ginoo mao'y mo kasal kaninyo. Mao na ang word nga akong gihatag sa akong pinangga nga anak. Nga kumbaga bulawan sa ako because this is the only daughter. Pero ang nabana kung bulawan akong anak, siguro murag diamond pod siguro to. Buutan mo pod niyang lalak ang bana niya. Buutan siya. So mura ko kung naka-jackpot ang taga Pigas o Bulawan, mas nakajakpat ko kay Diamond Mambudo ang lalaki, ang kinaiya. So, I'm very much thankful for that. Pero, wala ni ma-experience nga kwan, ang gikinahanglan karon sa atong mga kaigsoonan, nga atong buhaton, is to listen God. Ang Ginoo, kaya gid niya nga usbon atong kinabuhi. God is able to change our lives. Di ba? Kung nausab na atong kinabuhi, like for example, atong gipakaon niya ang 5,000, only men, ha? Only men, 5,000 men, excluding way labot ang mga babae o mga bata. Pilaraman ang guan, pan, lima ra kabuok ang isda, duha lang. Pero unsa may giingon ni Jesus, asa man na, gipikas-pikas, gani na apay nabilin, pilawaing nabilin, dusi kabukag pa ang nabilin, after na ngaon. See? That is a miracle. So, da sa atong kinabuhi, usahay man God, pag 20 na lang ang atong kwarta, di na ito ihatag ha offering. That 20, para sa atong bread, lima lang kabuok, duha ka isda, gihatag sa mga disciple. As ilang balon to nila, ila tong balon. Gihatag kay Jesus. Paghatag kay Jesus, turn ang 5,000 nakakaon, excluding ang mga nanay o mga anak. Kaya ang giingon sa Biblia, why labot ang mga babae o mga kabataan. So therefore, mga kaigsoonan, I'm very much thankful. Nagatanaw-tanaw ko sa atong simbahan. With Pastor James Panyabugan, and the rest of the workers of this church, sa wala pa kundi rin. I really appreciate Pastor James nga nahimu ni because of your giving. Gihatag ninyo siguro atong mga panahon, 5 years ago, 6 years ago, 10 years ago, siguro, naamoy bayroon nun sa Aniko, naamoy bayroon nun ng Arawan, pero gihatag ninyo sa church, say, unsa nahimu sa inyong gamay. Nahimong dako nga simbahan, may pinakanindot nga simbahan sa butuan. Atong palakpakan ng Ginoo. Muna mga kaigsoonan, do not hesitate to give God. Ihatag sa Ginoo. Whatever nga gamay, nga naa sa imo, ihatag, padako na sa Ginoo. For example, dili ka kabalo kayo mo kanta, di ko yabagong tingog, give it to God. Same,
maulaw ko kanta kay yabag-yabag, ihatag na sa Ginoo kay moabot ang panahon nga kanang yabag mao na naipakpakan sa Ginoo. Pastor, di man ko kabalo, pastor, magkanang evangelism, maulaw man ko, pastor. Kanang imong maulawon, ihatag na sa Ginoo kay himuon ka nga baga nagnaong. Amen. Kaya ang Kristohanon sa pagpangsangyaw sa pulong sa Ginoo dapat dili maulawon. Kinahanglan baga kag naong. Dili ka maulaw. Whatever nga gamay himuon na, God will turn into big. Ang imong kwarta nga ihatag sa simbahan, ang imong abilidad nga ihatag sa Ginoo, himuon na sa Ginoo nga dako. Like the sin nga pula kaayo, God turn into white, like a snow. Kung ang imong kinabuhi karon grabe ka gubot, grabe na wala kay problema karon igsoon, ihatag na sa Ginoo. Dili na napadakon ha. Igsip na ni ana. Kung kanang problema nimo, pagamayo na. Pero kanang kwarta nimo nga ihatag sa Ginoo, padakon na. May usapas nimo sila, pastor, guys, good kwarta man giwali ni pastor. Murag hagit naman ni sa atong bulsa karon. Hindi bitaw. Joke lang na siya. Mga kaigsunan, kung ang imong kinabuhi, gusto ka nga ang imong kinabuhi, usbon. Gusto ka? I will challenge you. Kung nang nagtanaw ka ron sa live streaming, if you want that God will intervene your life, Jesus is the answer. Ang Ginoo, mao'y tubag niya na igsuon unsa man kakaroon nagalingkod ka diya sa imong panimalay. Whatever ages, tigulang na ka, naka sa edad nga 50, 40, 30, or young people, it's better to have Jesus in our lives. Dili pa ulahi ang tanan, mga kaigsuonan. Pagamita sa Ginoo. So ang Ginoo, magahatag ka natog milagro sa pag-usab. Ang Ginoo, makaisab sa usa ka tao into a best person. Si Jesus, makahatag o kausaban sa imong kinabuhi. Because, diya sa atong passage, gibasa ka ganina, Jesus turned water into a best wine. Therefore, God will turn into a best person. Kung ang imo karong property, usa lang katitulo, maybe himuon sa Ginoo nga duhanan na katitulo. Kung siguro ang imong OR o CR sa imong sakyanan, usa lang, maybe himuon na sa Ginoo nga duha. Because God can change our lives. Mga kaigsoonan, anak ko, ikamay lang sa inyo, itestimony as your... Because na may schedule na sa kasal sa akong anak. So, I made my message nga advance kay tungod sa schedule. Karon padulong na midire. Ang pastor po nato sa Maginda, ni-appeal man dito sa kasal, ipatulog na ako dito sa balay, niya ako na pong gihatod sa may terminal kay na may bachelor padulong Maginda, padulong nag Las Nieves. Gihatod na ako. Pag-abot na mo diha, makuha na ko sa akong bag. I leave my notebook, akong wallet sa balay. Oh my God, pagtanaw na ko sa akong relo, 25 minutes na lang. Okay. So I decided, no one can stop in preaching the Word of God without notebook. So, sulod ko. Pagkakita na ako kay Bishop, tanaw ko 25 minutes left before 7:30. I said to Bishop, nabili ng akong notebook, akong wallet notebook. Can I go home? So, God allowed me to go home safely. Though, nag-drive, medyo paspas gamay. Kung nakabantay mo, medyo uahilagani ko, wala ako. Pasalamat ko sa Ginoo nga in spite nga nabili ng akong wallet notebook, ang Ginoo nag-uban ka nako. Amen? And ako, I can, as a teacher, makawali mi imprunto. But,
Naa sa among lesson plan kanang gitawag namo nga smart, kanang gitawag namo nga kanang time bounded. Kinahanglan ang imong pag-lecture, ang imong pag-discuss sa mga bata, dili mo lapas anak ng mga oras, anak ng minuto. Because we use that. So, pwede man na magwali nga walay wali notebook or kwan. Pero, magkakuan-kuan ang atong oras. So, thank you sa Ginoo. Salamat ko sa Ginoo ni Anang Tanan nga in spite nga naay mga work of the enemy, that is the work of the enemy. If you cannot counter that, pildi ka. Pero sa ako, naku nga, kaya na ko ni. So I drive fastly and safely, back and forth. So nakuha na ako og mga 25 minutes pod. 25 minutes. Nakapatubil pag yung kukit. Tanaw na ako, akungwan. Ako, gamay na lang. So I praise the Lord, mga kaigsunan, balik ta sa puntong. Nga, mupagamit ta sa Ginoo. Kinsa man karon ang ni adiri for many years sitting down. Kay malay nyo, mawala ta, wa na yung sunod na to. I very much thankful kagahapon, katunggihatun ako sa terminal nga pastor o pastora. Before ko nihawa sa maginda, gimentor na ko siya. Ako siyang gitudluan, dadaan akong pagkaon, panagsagi kang kuriksyudan, mag-Bible study, ang ila pong ibawas na ko, pagtulgon ko nila sa nindot nila nga higdaanan. So, karon sila na dito ang nabilin. Then, walili na ako mag-uol, kay naaman, nipulin ako. Ang pangutana, kung kita kuhaon ni Lord karon or ugma, nabay mo puli sa imong gilingkuran. Igsuon, paggamit sa Ginoo. Paggamit sa Ginoo. Kung dili kayo ka makaayo mo kanta, ala, kanta lang. O dili ka kayo maayo mo sulti, istorya lang. Nga ka nang about the Word of God. About, kung dili ka ka, serving. Kung sa man ang mag-serve ni mo, maybe daghang kang mga magamit para sa imong kuan sa Ginoo. So most important, mga kaigsoon, isang yaw na to ang Ginoong Hesus. O isang yaw na to ang gisulti niya ang iyang kaluwasan diha sa uban. Aron kita, mga kaigsoonan, believe Jesus can turn your life into a best person. Kung ang imo karon kahimtang sa imong financial medyo naalang-ana, himuon na sa Ginoo nga anak kadaghan. Amen? So let us stand and pray. Father God, thank you so much, Lord. We believe in you, Father God. Salamat nga ang imong kaayo sa among mga kinabuhi. Nini nga message, O Lord, ang imong pulong. Salamat, Amahan. Tinuod yung ginuungan our lives in the dark side before. Imong gihimo ang kahayag diya sa among kinabuhi. Father God, kung aduna may mga tao karon nga ni asulod ini nga auditorium, we pray, Father, nga ikaw gayud Ginoo maghikap sa iyang kinabuhi. Because He trusts you. Because He believes you, Father God. Lord, I will entrust to you, Father God, nga kana nga tao karon wa ko kahibalo, nga nakadungog ini nga mensahe, nga gusto siya Ginoo nga mausab ang kahimtang sa iyang kinabuhi. In financial, spiritual, diha sa iyong pamilya, diha sa iyong trabaho. Lord, we ask you to bless them. Turn their lives, O God, into a best position diha sa ilang kinabuhi. This we ask in Jesus' name we pray. Amen and amen. Please be seated. Daghang salamat o Diyos sa imong makunayon nga pagkatiman ka namo. Salamat o Diyos nga ikaw nagkabarayon sa pagpamuhat sa among taliwala, sa among pagsimba kanimo diya sa Espiritus Kamaturan. Salamat Ginoo nga ikaw nagtagbo sa among mga spiritual needs din nga tagos sa mong tagong Lord. Nagministeryo ikaw Ginoo. Naghata ka namo assurance Lord God, nga bisan pa sa among mga kagahapon, mga kasaypanan Lord, unsa man mga kalautan. Salamat, Lord, sa kinabuhi nga imo kami giusab. Imo kami giusab, Ginoo, sa dako kayong purpose, Lord God, to honor you,
Ubisan pa Ginoo usab sa pagserbisyo ng anak kanimo amahan. Kagapo kami Ginoo nga ning semana sa among mga lakaw. Mga bulaton, ikaw Dios mga parayon sa pag-uban kanamo, mga protektar sa among mga biyahe. Mga panalangin sa among mga pagpaningkamot. Ug salamat Ginoo nga ikaw magatagbo sa among mga pagkinahanglan ining semana. Sa gihapon Dios, salamat sa matag adlaw nga diin makabaton kami maayong nga panlawas. Maayong ginhawa. Wala mo kinimagamit, Lord, sa inadla na mo, Ginoo, ang mga bulhaton. Dasiga kami, Ginoo, nga next Sunday, mabalik kami ng Iglesia, uban sa Kalipay, nga magasimba na sabi kami, Ginoo, uban sa imang makatawahan, Ginoo, ng malipayon. And Lord, salamat sa matagusangan niya karon. Ikaw magapadayon sa pag-bless. Labi na, Ginoo, sa mga tagusang, Ginoo, nga first time nga join niya mong panimbahon, Lord God. Bless ang mga kapataan nga nasa mong panimalay, kagatanaw niya live stream. Ikaw magpanalangin sa Lord sa matagusa. Dalagyon ka. At nabaton ang panalangin. Karon ang gugma sa palangit ng amahan. Ang grasya sa Panginoon Jesus Kristo na pagkamatay sa cross sa Kalbaryo. Ang pagkikambit sa Balang Espiritu. Magabang ka na ito. Bigyan ka ron o hangtod sa walay katapusan. Amen. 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 Mayroon.